kini atong challenge karon mao ni siya gitawag nga kiyod challenge. Ang pamaagi ani, ikaw Alimokoy og Ernesto Samuka kauban. May kauban. Oh, ikaw Totong Tugsok og Tatay Pisot kauban. Ayoko. Dayon, si Ernesto og si Totong Tugsok mulingkod maglugpit sa botilya ari sa ilang liugan. Then i-shoot na ninyo. Ay, ana le. Oh, na lugpite ana. Dayon ang kana inyong lokay Tatay Pisot inyong lugpitan sa inyong paa. Oh, i-shoot ninyo sa bangag sa botilya. Pwede mangyo nga. Di na nilukay kiri lang kay tuhoy ni daan. Adi man na masod. Kaya dako man na ka Tatay Pisot. Sige. Yeah. Ang una makapasuran eh. Ang una makapasod ani na ay premyo nga 1,000 pesos. Okay kayo. Ay, liok pa. Saman. Oh, ready na mo? Oh, sige, lingkod Ernesto Samuka og Totong Tugsok nya lugpiti ang botilya sa inyong liugan. Ana, lugpitan. Oh. Mudaan kay. Lugpitan dayon side view. Ana. Oh, na. Ang unang makapasod ha na ay premyo nga 1,000 pesos. Ah. Yeah. Ready? Sige. 1, 2, 3, start! Karon nga pre. Ay, sigluhag kay. Ay, si ilong. Atas gamay oy. Ate lunay ata nani. Mura ni patiti ni Tara, tarong mo ko be. Taro nga kay ba. Pre, sayang kay 1,000. Are, Ay, sigluhag noon sa. sigara ako pa daw. Ay, sigluhag kay. Sayang kay mo to. Say ana, kopti-kopti na. Sagap. Ate gilok ka siya. Pwede. Mr. Operator, pwede. Di pwede ay. Hindi mo tila ako. Ari. Ay, ayun, pre, mamata. Hindi mo tila ako ilong. Yan. Kana. Apit pre. Pag-atag ba? Kailan baba sa botelya? Hindi ko ilog, hindi botelya ako ilog. Oo gali. Ayun, ay baba botelya pre. Ay nga ko ilog. Wala ako sa 1,000. Sa ini tagada ko na. Napit na. Taro nga pre. Taro nga masayang na 1,000. Dito ba? Hindi na dali ron. Diskarte, pre. Diskarte na. Pagtarong ka. Wala. Sige. Hapit na ba? Malubong sung ilong din. Oh, so na. Oh, sod! Ay, so dyan. Daog si Totong Tugsok og Tatay Pisot! Pasok si mga ilong. Tatangay.